Unsa naman po na si Batang Cheng dinaa? Nagdala-dala na po siya giyang sword, oh. Delikado kaayo. Patay nag ninglingi pa jud. Paring Ray! Takbo! Ayaw lagi. Ayaw lagi, Jeng. Ayaw. Ayan. Sabog ka, tahan. Sabog ka, tahan. Kuya, doon mo bantay ka lang. Sige, sige, naka-helmet ako. Okay labot ka, naka-helmet ka. Kaya ka punti kang hiwa-hiwaon. Oh, no! Na. Mahiwa na mo akong lawas pero akong ulo importante. Sige, attack! Dagang kikag istorya pa rin, Ray. Tanawa, oh. Agay! Sakit no. Ayaw lang isip hinambok. Nahugaw na yun akong espada. Bantay lang ka, Batang Ching! Itog ang takas akong manghod! Bantay lang ka! Tukaan dito ko. Okay labot, nabito akong espada. Tabang mo tanan. Unsa ni nga ito na akong espada? Para dagan mahiwaan niya ba? Ah, bantay lang jud ka, Batang Ching! Mabot at ako manghod karon. Kaya ato niya, oy. Ingon siya, itukan ko siyang manghod. Wa pa man lagi naabot. Talawan po siguro iyang manghod sa kuha ba? Tanawa, oh, hait na kayo, oh. Na, one click rin sila niya akong espada ba? Hoy! Para na! Tatay, doy na. Di na mahadlok. Kay masadlok pag naung na sa imuha. Di man maklaro ba, eh. Against the light, makayo. Dulon din ako, be. Ala! Hindi ba yung tao? Kalugo kang bata ka. Isa de ka, be. Ako ang mangon ni Paring Ray. Ikaw di manghod ni paring Ray. Nada siya manghod nga sigbin. Tagam! Tagam! Ah, talaw man dahil hila ko. Ah. Ibaw na ka itong espada, dong. Gana, go manghod! Go! Nagdasa na ka ha! Tunga na ko ang ano. Or ligid! Ning ligid! Tunga na ka, dong. Ah! Tagam ni mo! Talawan man di kang bata ka. Naog ito. Tugan. Nakuha niyang espada! Ano, ano, Ako espada, patungan. Manghod! Ya, Wala na si Batang Ching! ya, wala na siya. Mayo, mayo! Unsa man eh? Nasa itong espada. Mga sado ka manghod ba? Tara, tara, tara. Libre ta kay ice cream.